Mga igsuon, ang awtoridad sa Dios nagagikan sa katinuod sa iyang mga tuyo. Wala siya'y gusto gawas nga kita makig-uli ngadto kaniya ug sa matag usa. Mga igsoon ko diyan ni Kristo kini si Father Ben Fernandez o gikan dinhi sa Roma, ania na usab kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. The moment the Lord sends us somewhere or asks us to do something, He ensures that it only brings peace and goodness, not chaos or destruction. Tungod kay kalinaw o kaayuhan ang iyang tuyo, makasalig kita sa Dios o giisip tang mga kasaligan usab ang mga tawo nga iyang gipadala pagbantay kanato. Gipamatud-an kini sa sugilanon ni Propeta Amos sa unang pagbasa karon ug sa sugilanon ni Saint Elizabeth of Portugal kansang kapistahan atong gisaulog karong adlaw. Ang Dios nagpadala kang Amos sa unang bahin nga usa ka magbalantay sa karnero ug tig-atiman sa sikamoro aron pagpanagna sa katawhan sa Israel. Gibuhat niya kini dili aron paghulga o paghadlo kanila, kundi aron pagdasig sa pagpasiguli o reconciliation o ang pagbag-o sa ilang relasyon sa Dios. Sa laing bahin, si Saint Elizabeth of Portugal giisip usab nga uska promotor sa kalinaw, ilabi na diha sa komplikadong away pamilya o politika sa iyang panahon. Gawa sa pagtukod og mga ospital, mga orphanage o uban pang charitable institutions, gihalad niya ang iyang kaugalingon sa pag-ampo ug pag-alagad sa mga kabus. Mga igsuon, ang awtoridad sa Dios nagagikan sa katinuod sa iyang mga tuyo. Wala siya'y gusto gawas nga kita makig-uli ngadto kaniya ug sa matag usa. Sa ebanghelyo, sa dihang ang mga tawo nagdala ngadto kaniya og paralitiko nga naghigda sa usa ka higdaanan, si Jesus miila sa ilang pagtuo, nagpakita kanila nga ang anak sa tawo adunay otoridad dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Ang maong otoridad nga gihatag sa Dios ngadto sa tawo dili lamang sa pagpataas sa iyang moral, sa iyang kahimtang, ranggo o posisyon. Hinuon, gitugyan sa Dios ang iyang otoridad sa mga tawo nga makahatag og kalinaw ug kaayuhan sa kalibutan ug makapasig-uli kanila ngadto sa iyang kaugalingon.